Lakay! Bay manay! Iya ko ramamay! Nyati ko kamita! Dito magtakiya, kinapay ko mga ayos. Tuwag taki ka kinakabaybayag ka! Patay ka pa ilang dita May sa oras munsan! Ay na, pau, pilitik garaw nga kwa. Parwar nga dagaos. Ay na! Hampay gaya mga makarurar na pangkata! Ang gadong nga rason mo! Iya po ramki day! Apay nga tibalak mo aya! Dita ka ngagyanan! Kaya mo ta itugutan ka tibadbadom kun kanam ditan! Apo makapaumatikas ta nga style mo mo. Kaya mo ta imay ko dagdi ulas kada pungpungan mo tay takang agyanay. Ay na apo. Amom, ti pa nagtakki alisto. Yung apay nga si ka, no simrot ka ta si Aran, abutan ka ti siyam-siyam. Ay na po, makapultit ko di sumarunukan niya mo, di ka pa'y nalnalpas. Nanyati ko amit tag, buy-buya ka man siguro. Nanyati buy-buya man, nyati pagarup mo ta. Nyati pa nagkunam taban nyo. Sinyan. Ita ka ngagbuy-buya. Nanyati buy-buya makidit ta. Lagay ay ayam ka manan. Ay na, po bakit tumal na ka man di pa may mas tumakimay. Ay na. Tayo imasan pa iti tumakken. Apay kang kanam ayat titakken. Talo. Imasam. No. Iya puramon akan eh. Ay na, apo bakit nay. Lumnad pa yun nay. Di may mas tumakimay ito tumanuktok ka ba umanungag ka dita. Iya puram kay di ka da sumaruno. No apay nga nabayag ka nga tumakki. Apay niya tirumar ka uba mo ilipante. Hanga umanay. Nata, nakaraw-rawat kang tumagamin. Isu siguro ang tabtabol katan. Basta lang nga kinanayon. Damdama agamin. Damdama agamin nga. Iya po ramat at da sumarunong mangusar. At amang gamin, nagsilsil po naman siguro tigo kukaamaw. Urayin nyo magamin na nga malpas ti tao ba ito? Iya po ram kay dita niya dati wangawangan ti ubat kon. Ay na, po bakit? Aguray mat Nyati kukuan nyo aya. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Ina, Smash them. punak tupay kat. Again, ML ka man. Buray ka man. Kabaybayag ka Oh no! Sige man, no agbayag ka pa'y ita. Giman no, maka-ML ka pa'y. Patay! Sino tinapatay yung internet? Sumur ka na makataktak di ako.